Nya pun hours kuya gini nga tao gini. Tara si take a look. Bawal nga mo sige try. Ilag gani no. Sa akin. Be ako kod be. Good for the heart. Dong. Alam na, des kuya day diha. Ya, halin na. No, kay nanay birthday. Na, gay lumba ram din. Nakauli lagi ka kay Jote. Podcast da. Ay ulag yun niya pa. Binalbala na gyapon. Tikologa. Ecologies. Jangan ba? Ay, maganda kung ganon. Ambil kang baho. Kamis. Dong. Hindi bahaw. Dito mo dapit na no. Dali ka ba? Atong bangko. Dali na ako. Wala bahaw di alay lang. Kanon dia para dia. Wala ba di ay? Wala na yan. Sure ba? Wala na yan. Eh, May baho naman. Sino magkuha? Dong. May kandong. Nakabiyag, right? Iya na itong pato eh. Hindi pa pato. mutaga ng pato. Alit. Sayang nga, sayang. Di ba ang hit? Eh, pakukatay. Dagan, manta itlog. Pero dito, pero... Oh, itlog. Bubong. Ano? Na. Wow. Dagko ba nag-itlog mo ba? Ano yung tuwan sa puwan mo? Do. Paano mo kando? Dana, oh, dana ba? Si ate ni mo yun, nagtinglugan eh. Ice ba? Okay, parat-parat pa din yung Diba? video magaling yung isda dahil. Ako i-dream kang kuya ka ang kalolya para ma-award sila bang sa ulit nila. Yap. Mabuto daw sila. Walang anak. Man ka, pwede kikina. Gikan ko bukid. Gabi na sinot. Parata, making ay. Kasi parang bukan mo kino brown sugar no. Duol kay dagat. Nanyang bitaw ko nga di ang lela ay. Nakakamera man dai ta di ay. Sang sa kasi siya. O ka nagsaba diretso nga. Mate ko na di ay nga. Welcome to my vlog. Ano kin? Kawan kuya kay. Sinilyo siya dito. Naman. Kay Dalayan mo na ko siya kanon ko dagan na kay kanon. Tingnan nga, grasya ka na dawata. Yan, wala mo igningan na tikulang dyan eh. Nagkuan kay pasakap na sila duwang budbudron. Yati na. Kay uniform sila daan. Nag-vlog. Busog na. Kaon pa gyud mig dayok. Nabali naman ang kalibutan. No, dayok ko lami kistanan. Na yung pangalan sa alikod. Kuya, ayaw sa dokuno